Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Panginulsul lang siya mong sana eh. Kini mo bayhana. Kini siya mo nakaingos tanan. Kung nga raw pabarang ko sa akong asawa, kini siya. Aray. Kainit sa imong kamot ni Kay. Ay, tawag ng bukto si mo tatay. Namula man na. Namula. Aray. Makapaso lang imong kamot ni Kay. Ay. Noy, Dili magkutay. di bitaw Noy. Dili. bitaw. Anak kag og demonyo. Ikaw tingali pabaran ako no. No. Ikaw. Tayo yung pagsultian na, oy, dili taon ko barangan. Nasultihan ka Noy ha. Kung lola mo'y barangan diri Noy. Disney kayong saan naman. Barangan na siya. May gahom na siya sa kangit-ngit. Barangan na. May gahom kangit-ngit. Tay, asa naman ka, tay? Di lang murag bayot mo tatay. Murag lagi buang-buang. Libog mo tatay mo eh. Nadlok mo to ni mo. Ano mo to? Toto, dali. Atong sundan. Tuos siya paingon sa amo. Niya nagita sa inyo nang. Ay, naikog naman hinuon ko ni Mundong. Imo pa manggit kong gihatod. Dool man sagod sa utlanan sa baryo kan Lubag. Maong dali rang anhion ninyo. Ugawas pa. Bugat sa kanang daan nimong labunon nang oy. Naglabi man gud ang karsuni sana. Asam ni nako ibutang nang. Diha lag sa lantay dong. Mayo kay na ka na Melina. Uy. Salbahis ka. Ihimo kong ipabarang. Oy, naunsa ka andoy? Unsa ko na unsa. Unsa man ito hana? Oh. Maunang imo laki. Uy, di noy oy. Unsay dili ha? Nganong niya ka? Imo nang kuhaon ng asawa ha? Oy, nayabag ka na gyud andoy. Nayabag ka na gyud. Di taon ko kabit sa imong asawa noy. Amigo ko sa imong anak. Hindi kay. Ayun lang ta. Klaro kay nga gitabangan ni Melina sa iyang labunon. Klaro kayo, labing mo. Mauday nga gipabarang ko nimo. Kay may batan na unday ka. Noy. Ay pagunahon nagdaotan ha. Igala lang ko sa imong asawa anak noy. Wa ko anak. Oh. Tay, nausa naman ka. Mga way na magkaglaing tao. Palayaw na ko. Anak kag demonyo. Makapasok ka. Palayaw. Lalo, nusum nung... Nang! Nusum nang bana ni mo nang... Murag, napakal mo ito girong buang na ito yung bana Ay, nang... ambot anang tawhana. Nabuang na gyud na. Uy, Almo, nialagi ka sa amo. Pasensya na kasbatasan ni Tatay Andoy, ha? Napiktuhan to siya bagyong udit do. Okay ra. Igor ako naghatod sa akong bulingon nga labhan sa imong mama. Ha? Sige, di lang ko magdugay ha. Oh. Nang Melina, adto na ko. Amping dong. Thanks. Nausa mo ka, Melina. Ganong huwa magkamubas imong kape? Ay paghilom diha andoy oy. Batuon ta hinuon ka. Muri imo. Sultig yung imo siyang bato nang. Kaysa pagtapok na akong mga bato. Pasagi na niyo sa tatay na uy. Ayun na, nagpamati, Labay yun nang. Pag-ikay na lang sa paniod to, ikaw na ilabay dito ka. Tuto. Ay, og ikaw di kay paghikay na lang sa paniod to. Muadto pa ko sa sapa. Magwaswas ko sa mga hinumulan. Nagpalabas sa din mo si Almonay? Oh, dihaon na mo. Hindi kay. Mura lagi yung permin akong makita ng ilmo. Oh, nabaguhan pa man din sa tundapit. Mao nga, nagsuroy-suroy pa na. Mura maglain sa og toyo. Unsa? Unsay lain og tuyo ba? Kuan manggod kanang mura man og kanang murag ikay tuyo ana niya. Oh. Doon naman sagod mi sabot karong Domingo, good.
Sabot-sabot na ni sila. Unsa man? Kuan, tabangan ako siya sa panghatag og mga chocolate o uban pang hinabang para sa mga bata. Oo. Taga DSWD, gina na siya. Tingali. Mau ba? Hala. Anong nahilom na yung tatay? Andoy ni Kay? Tuod no. Ako nang lilion ha. Uy, yun ni Kay, pagpaduulan na inyong bahay. Uy, ayaw, uy. Tay? Tay Andoy? Ni Kay, basta bukal ito kawas tatay mo. Unya, bunalan tagkikog sa pagi. Ayaw pagsapa. Nahilom sa sud. Wa na may magyaw-yaw. Basin og natigog na ng tatay mo eh. Sagdi na. Ayaw sa pagsulti anak tutuoy. May pagsulti. Maroy pa ka ng tatay mo. Umnay ayaw. Huwag ginailuoy na mo. May sus. Oh! Oh! May milagubo sa sud to. Nanti ka nga ay paduol diri. Ni Kay! Ay, pagsod! Uy. Hala. Nasa sahog si Tatay Andoy. Tay! Tay! Nihagok man sa tatay. Nakatuog siya sa kasuko. Ni Kay! Ni Kay! Oh! Nakusam na sa tatay mo. Gatuwad mo na. Nakatuog naman to. Uy, kailangan matug tatay mo. Magtuwad man. Kakuyaw ko ng tatay mo. Anong matug man siya nga? Masip ang ginaganina. Naluya tingalis ka katul. Oh, Kay, ano sa man na yung mga kakid? Mura og na nga laos. Tuod no. Ako na lang siyang habulan, oy. Unsa naman taon kayo nga, timan nung pa man na yung tatay. Grabe ni mo ka pinangga na yung tatay, no? Nawam ginam, mo ilang anak ka niya. Gingan lang kang anak sa demonyo. Sige na na, may sikara na tatay ni mo yun. Ayaw pagsulti anak lagi to. Bisan ingon anak siya, pero nakakaunsad ba ako siyang hinaguan. Butaan na gini mo sa. Mo gini akong ganahan mo ni Kay. Ha? Kuan, ganahan ko magig amiga ni mo ba? Kay buutan ka. Aliman ka. Imo gyapong atiman nun ang imong tatay Andoy bisan kun latado ka. Mao naman niya ako yung pad. Aw, ako na lang yung dawaton. Tutok mo ka na ako. Kuan, naibuling ang imong aping. Mao ba? Kuha abi. Sure ka? Okay lang kung ako yung mulugod sa imong buling sa imong naam? Ganun dili man. Nga amigo man ta. Tuotad, no? Sige. Igliho ka. Kay ako nang kuhaon. Ayaw! Ay! Aray, kasakit akong batang. Ay! Okay na ka. Gidaman naman sa tatay. Sige na lang na. Ilhan na nga kinahanglan mo pauli na ka. Pangita na tingali kang lula ni mo karon. Pasag dito sa lula, eh. Ako nang luguron ang buling sa mong naong. Na, ako na lang. Uy, ako na lang. Ako lang. Ay, ako na lang. Lagi lakaw na lang. Kay musamot gito ka sa lula ni mo na ako. Namiyay pamalikas. Sige na lang, eh. Toto! Ihain naman sa tigtawhana! Toto! Lula! Sana naman kay. Alam na kastungod pagsandat! Naara ko si Muluyo. Wag kita sa akong kagwapo, ha? Sabi niya. Gwapo ni mong apo. Guwapo ka karon kung pangaganta ka. O diin man ka. O diin kan. Nagbaligyan na kasi mong kagwapa? Lola, ayun, sana naman taon kay. Di ara ko skina. Ba? Sige lakaw. Kudkura ang lobe. Paminaw, kudkura ang lobe nga akong gipakuha ni mo kay maglana ko. Maghimo kong tambay.
Maglana ka, Lola? Maglana! Nalagi ka? Oh, Lola! Ako na baton. Oh, onya karong gabi nakoy pasyente. Ayaw paglakaw ha, kay ikay akong assistant. Sistan to down, di lagi ko manambal. Uy, di ko makapila-pila na. Manambal lagi ka, magbuot man ka. Manambal ka, kay ikaw ang bugtong sumusunod nako. Ay? Uy, unsa man to? Naunsa naman sa ning mga manok sa tangkal? Nausa man ang ugarang sa manok. Nagsiga man na. Oh, ang santil mo? Naas pugaran sa manok? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!